Maayong buntag sa tanan. Welcome sa atong morning devotion. Ining matahom na kabuntagon sa Saturday morning mga kaigsuunan. Usa ka mabugnaw nga kabuntagon mga kaigsuunan. O padayon gyapon tano sa ato ang morning devotion, pagbasa sa pulong sa Ginoo, and then pag-meditate mga kaigsuunan. O kumusta man ang atong matag-usa nga kinabuhi? No, salamat yun sa grasya sa Ginoo, no, yang gihatag inhi kanato. Og dirita sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, atong ablihan ang atong mga Bible, no, nanata sa John chapter 9 verse 1 to 12 ato kining basahon. No. Basahon nato ang pulong sa Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya, magtutudlo, kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta? Siya ba ug ang iyang mga ginikanan? Si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya na tawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Amen. 4. Samtang adlaw pa, kinahanglan buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanato kay moabot ang kagabion ug wala nay nakatrabaho. Wala nay makatrabaho. Samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Humanyag sulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok, ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tawo o giignan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kanang kiningalan na nagkahulugan og pinadala. Busa milakaw ang tawo ug nanghilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iya mga silingan ug mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto kanunay nga naglingkod ug nagpakilimos? May miingon, mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tawo mitug-an, ako bitaw. Sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tawo nga ginganlag Jesus, naghimog lapok ug unya gihidhid niya kini sa akong mata o giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam o panghilamos. Busa miadto ako o nanghilamos, unya nakakita na ako. Sila nangutana, hain naman siya. Wala ako masayod. Siya mitubag, ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe karong kabuntaga. Salamat mga kaigsuunan no, sa pulong sa Ginoo nga iyang gipaabot dinhi kanato mga kaigsuunan. So dirita sa pag-meditate no, sa mensahe sa pulong sa Ginoo, nagyutay na learn niini. So sa verse 2 and 3 no, naadiri no, the question of sin and suffering. So naay mga pangutana bahin sa sala ug mga pag-antos nato. So atong balikon sa verse 2 ug 3 no, ang mga tinun-an nangutana kaniya no kang Ginoong Hesus, magtutudlo kinsa may nakasala nga natawo man siya nga buta. O ilang gipangutana si Jesus no, siya ba or ang iyang ginikanan? But unsay gitubag sa Ginoo? Ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang mga ginikanan. Siya natawong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. So amen no, mga ang atong na-learn niini nga verse 2 ug 3, diri no gipakita gyud nga the God's glory should be revealed mga kaigsuonan no, mapadayag ang himaya sa Dios.
So, ang tubag ni Ginoong Hesus nagpunting diri kanato no nga usahay kana mga pag-antos nato, mga challenges nato nga atong nasinati, dili kana punishment mga kaigsuonan. Kundili opportunity kana aron no mapadayag ang gahom og himaya sa Dios no pinaagi sa milagro og kausaban. So through miracles and transformation mga kaigsuonan. So dili lang gyud ta mag-negative no mga kaigsuonan. Dili lang gyud ta magkawalag paglaom kung nay mga umaabot nay mga bot nga mga pag-antos no mga kalisdanan, mga pagsulay sa ato mga kinabuhi. O gi-remind ta sa Ginoo nga dili kana punishment dinhi kanato, but it is an opportunity no opportunity nga ang gahom no ang himaya sa Dios is mapadayag yun no mapakita no matuboy yun nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. O diha no pinaagi ni ana makasinati ta og mga kahibulungang mga hinimo sa Dios. O kining tanan mao nay mag-lead sa kinabuhing na ay kausaban, kinabuhing na ay transformation mga kaigsuonan. Amen. Amen. So sama sa usa ka butano diri no nakita nga sa gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi napadayag yun ang gahom sa Ginoo. And then number 2, ang pag-ayo sa buta no, naayo yun ang buta, verse 6 to 7. Human niyag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta ug naghimog lapok, ginamit ang laway. Unya gidhira niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloam. So busa milakaw ang tawo ug nanghilamos unya mibalik siya nga makakita na. So diri pod nga verse mga kaigsuonan nagyud po tayo ma-learn din hino mao kini ang pagtuo na asya'y faith ug sa iya na asya'y faith and obedience. So mo ni atong ma-learn din nga verse na asya'y faith ug obediensya sa Ginoo. O ang kasayon no, ang kasayon sa pagtuman sa usa ka butang nga gisugo ni Jesus sama niini no nga giignan siya nga lakaw adto sa linaw o panghilamos. O dito man yang gibuhat mga kaigsuonan no, ni-obey lang gyud siya. Ni-obey lang gyud siya kung unsay direction sa Ginoo niya, unsay gipabuhat sa Ginoo niya, wala lamang gyud siya nagreklamo. O wala gyud siya nagreklamo. Kung unsay instruction sa Ginoo niya, iyang gi-apply, ni-obey siya mga kaigsuonan. O labaw sa tanan, nagyud siya dako nga pagtuo kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. O diri nagpakita sa iyang dakong pagtuo. O kini maoy naglead kaniya nga maangkon ang kaayuhan. Maangkon no nga makakita siya pagbalik mga kaigsuonan. Dili kining lapok no moy nakapaayo kaniya mga kaigsuonan. But ang iyaang pagdawat, ang iyang pagtuo ug ang iyaang pag-obey diha sa Ginoo mga kaigsuonan. Kining butanga mao kini naglead sa iyaang kaayuhan. Mao kini moy naghatod sa kadaugan, sa kaayuhan nga iyang naangkon mga kaigsuonan. So diri mga kaigsuonan, diri nagpakita nga unsa ka importante ang pagsalig no, ang pagsalig nato sa Dios, ang makabaton tag pagtuo diha sa Ginoo. O kini po no, unsa ka importante ang pag-obey sa sugo sa Ginoo dinhi kanato. Sama sa usa ka buta, nga it's just a simple instruction mga kaigsuonan. O ang kini nga buta no,
ni-obey lang yun siya nga walay bagutbot, nisunod lamang yun siya kung sa instruction sa Ginoo, ni-obey siya nga naidako nga pagtuo sa Ginoo nga kining tanan maghatod yun kini og mga